Anyway, mayong adlaw di ay sa tuang tanan. Kani din panahon na day no is padulong mi mga on-ani. Og first time mi diri mo kaon sa ilang restaurant day. Pero before day nagsige na migpalit diri sa ilang cake kay lagi ang ilang cake day is grabe kalami. Og diri day ni sa cheesecake day no. Og kani sa nga restaurant day is isa sad ni sa pina kalami diri sa Iligan City. Og samot na jud ang ilang cake diri. Og mao day ni ang gawas di ay sa ilang restaurant. Kay samtang napaabot mi sa mong order day is nagvideo-video sa ako diri. Kay basin day no mainganyo mo kaon sa ilang restaurant please lang. So dili jud pud kayo dako ang ilang restaurant no. Og mao na ang pinaka-entrance nila day. So dili jud po kay siya ingon nga hayag no. Kay lagi kani po panahon na day is grabe pud siya kaulan. Agi timing sa ulan day nga manglaag mi. Og fast forward day ta day no mao day ni ang ilang sulod. Ay daday kung cake lover bitaw mo day no diri mo palit sa cheesecake. Kay super duper promising pud kay ilang cake diri day nga lami jud siya ba. Bahalag medyo pricey ilang mga cake diri day pero di jud po ka magmahay. Or else day baka nabang dili ka gansi sa imong bayad kay lagi lami jud pud kayo noon ilang cake diri. Always man mi nakapalit silang cake diri day. Ay super lami jud kay siya day please lang. Og mao na tanan ang ilang cake day nga makita niyo diha sa tuang screen. Halos ka na tanang cake day is natilawan na namo na. Kay gusto jud ako tilawan ang ilang mga cake day kung asa jud ang pinaka the best ba or kinsa jud magwagi sa kuang panglasa. Ay Diyos mio day naglibog ko day kay sila tanan mo ilami. Ug makita mo po na ninyo day no kung usa ka gwapa ang ilang cake ba. Ay grabe naman jud ko naka-promote ani. Mararaba jud gitagaan og discount please lang. Bitaw oy lami bitaw kay na ilang cake day no ug napo sila mga available nga mga drinks diri sa sulod. Ug ang nakanindot ay diri day no is pwede ka makapareceive og room. Kay lagi day naa sila VIP room diri. Kung gusto ka nga kamura yung pamilyaha ang mag-uban ba or gusto bitaw kag privacy mo lang pwede ka ika dito sa VIP room. Pero kami day kawa may budget atong VIP room ay dire ra mi sa gawas day oy kay medyo mahal man gud pud ang ilang room day no ug mao day ang mga pagkaon nga mo ang gipang order day ay daday sa naong palang daan day lami na kaayo unsa na lang kaday kung maabot na sa imong babaog sa tiyan ay please lang bitaw day oy mao na ilang mga food nga available day no nga mo ang gipang order ug ang ilang rice bitaw dire day no hasta pong lamia kay lagi day daghan kay og serba ug lami sa nga klase nga bugas ang ilang gigamit kay ako man gud day is mahilig kay ko sa rice day kay bahala magubati akong sudan day basta ang akong rice bitaw day no islami ba mo nang okay na jud kay na siya sa kuha o kani sa mga oras day no isuma na ako pakaon ang akong mga piso mo nang ako na pud ang nikaon kay mara gigutom na jud ko ani mga panahon na ba o ginana day kadaghan na ilang rice day no o ginana pud kalami ang ako ang gikaon for today's video day ay basta kaon na gali day wa koy atrasan ana please lang unsaon lami man jud kay sa tanan mo kaon day mo na mo kaon sa taday mintras na patay makaon kay kung wa na tay makaon day day undang. O kani sa day nga video day no is grabe na po ni siya kabahaw kay lagi ato paning naaging tuig. Pero ako nga po ning i-upload day no kay para pagkatiguang na ko day ba is na ako balikan nga mga good memories ko uban ng ako ang pamilya. Og nag-order na sa day may mga drinks day ba. Kay lami sa kay ilang mga prop diri day. Muna pag human akong kaon day is ning gawas ko ani day kay lagi mag-tour pa ko sa ilang restaurant day. Kay ang uban magong kauban ako ani day so pa sila no magkaon ba. Unya ako day pag-abot sa pagkaon day is paspas kay kumukaon day. Sus day samtang nag-tour ko day nawa ang ilang kuryente. Kumbaga day ba nag-brand out ay hasta na akong kuyawa day kay lagi na ako sa gawas. Nagdali-dali na noong ko og sulod ani. Unya wa man sila generator diri day no please. Og anyway, mo ra dito ako i-share sa inyo day no og diri ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching. Marang bye mo ay.